gabi sa tanan, may gabi mga igsoon. Once again, before ko matulog, sa dili po ko matulog, nalang ko ibilin nga gagmayng pagdasig sa matag usa kanato. Na ko ibilin nga gamayng mensahe. Ah, kay sa karon nakoy na bantayan nga naay mga Kristohanon nga medyo nag-uol sila. Nag-uol sila tungod kay hunungon na gyud ang pagtigom, panagtigom, pagsimba sa dapit nga usual na to nga tigumanan sa simbahan ba. I mean sa simbahan, gibawal na gid ang pagtapok sa balay lampuanan. Atong usual nga buhaton every Sunday, gibawal na gyud. So akong pagdasig lang, di ta angay mag-uol, di ta angay mabalaka tungod kay ang Ginoo nay purpose nining tanan, nay katuyoan ng Ginoo. So atong tan-awon ang purpose sa Ginoo behind ining tanan. So dili ta mo tan-aw sa gawas lang nga tungod kay ingani bitaw nga mag-uol ta na bitaw magunsa na lang ana ba. So for me, para na ako mga igsoon, gitugot mi sa Ginoo nga ingani nga dili wala sa tay usual nga pagsimba bitaw, wala sa tay pagsimba nga kanang kasagaran buhaton nato every Sunday tungod kay gusto sa Ginoo, gusto ni Lord nga ang matag panimalay, maghimo tag panimbahon sa matag panimalay. Sa atong panimalay kaugalingon adunay mahitabo nga panimbahon. So mo ni gusto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga sulayan bitaw ta, testing ni sila nato ba, testing ni siya nato mga igsoon. So ka gi-challenge ta sa Ginoo nga still mosimba pa paghapon ta bisan nara ta sa balay, still mopadayon paghapon ta pagpangalagad sa Ginoo, mopadayon paghapon ta Bible study, Bible sharing nga nara ta sa atong balay mga igsoon nga wala na to nakauban ang mga tao nga kasagaran na to makauban. Para nako it's a blessing mga igsoon kay nganuman kung ikaw naminaw karon, example duha ra mo Kristohanon sa inyong panimalay or tulo, it's a perfect moment nga maghimo mo panimbahon sa balay. Unya ang katong uban nga members sa inyong panimalay nga dili mo uban og simba nimo, makadungog sila nga mag-sharing mo, magisgod og Ginoo ba. So dako ni siyang opportunity mga igsoon nga makawali mo nila. So dili ni angay kag-uol tungod kay maayo ni siya, maayo para nako it's maayo ni siya nga pamaagi sa Ginoo mga igsoon para ang tibuok panimalay maghiusa unya maghimo og panimbahon. Maghimo og panimbahon ba. And then usa ni siya ka takong challenge yun kung unsa jud ka genuine ang atong pagtuo sa Ginoo. Kung unsa jud ka tinud-anay ang atong kadasig kay usahay manggon mga igsoon. Dasig lang ta tungod kay daghan ta. Dasig ta kay dasig atong kauban sa simbahan. Na bless na nila, but how about this time nga kita na lang duha na lang ta tulo or kita na lang na ginusara padayon ba atong pagduol sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo, pagsimba, pag-worship nga igsoon. So dako kani siya nga challenge testing sa itong pagtuo. Dili may bawaan kung tinud-anay ba gyud ang atong pagsunod sa Ginoo, tinud-anay ba gyud atong gugma sa Ginoo. All in all, dili ni angay kabalaka mga igsoon, kung dili ato ipakita sa Ginoo nga Lord, bisan ako na lang, bisan kami na lang na diri sa panimalay, dili mi mo undang sa pagdaig kanimo, dili mi mo undang sa pagampo, pagsimba tungod kay ang atong gilagaran Dios dili tao, wa ta nangalagad sa tao. So although dili na to makauban ang mga tao nga kasagaran na to makauban kada Domingo, kada simba na to apan God is everywhere mga igsoon. Ang Ginoo naa bisan asa yang presensya naa. So still magsimba gyapon ta ipakita sa Ginoo kung unsa na to siya pakigugma. So there's no need to worry mga igsoon nga di ta magkita-kita kada Domingo. Di na ta magkita bitaw kada Domingo sa simbahan. Temporary ra ni mga igsoon. Kani siya usa lang ni kaunos, usa lang man ni kapagsulay nga tistingan natong pagtuo kung asa gid ta, kung tinud-anay ba gid ta. But I believe mulabay ra ning tanan. And then mahuman ni siyang tanan mga igsoon. Hopefully mugawas ta nga mananaog jud mugawas ta nga nagmadaugon stronger than before mga igsoon. So once again dili ta ngay mabalaka, dili ta angay nga mag-uol. Mao ni ang panahon mga igsoon nga atong maningkamot ta nga muduol sa Ginoo,
mubati, mosinati sa presensya sa Ginoo, nga kita na lang, wala na ang uban ba, wala na ang atong mga mentors, wala na ang mga uban natong kauban simbahan nga mga dasig kayo. Panahon na ni mga igsoon nga uh, it's between you and God, it's between me and God nga kana bitong atong relasyon sa Ginoo atong hugton, hugot bakos na ni mga igsoon kay sa tinuod lang ang kaluwasan tagsa dili pwede nga moingon ka sa tong kauban tanan mga adtong taglangit tana kun dili individual ang kaluwasan. So panahon ni nga mobarog ta nga malig-on, panahon ni mga igsoon nga atong barugan ang atong pagtuo sa Ginoo ug dili ta mobuhi. Amen. Mao ni akong pagdasig mga igsoon. To God be the glory.